asunto, ang usa ka talmid, mao ang tawo nga hingpit nagpahinungod sa iyang kaugalingon ngadto sa pagpamatuod, testimony, ug sa balaod sa Ginoo. Mao man nato atong gibasa, no? Kini usa ka pasalig nga kinahanglan usab nga dili gayud mabali. Kung magpasalig ta, dili mabali. Dili nato bawion. Hello mga igsoon. Kini usa sa mga butang nga ay niyang kuptan isip usa ka talmid pag-ayo. Isip usa ka talmid nga nagsunod kang Hesus nga walay paglingi sa likod. Kita usab kinahanglan nga mugunit pag-ayo sa balaod sa Dios o pulong sa Dios. Kinahanglan nga hugot gayud natong kuptan o gunitan ang balaod sa Dios ug siguruhon nga dili ta mutipas gikan niini. Ang usa ka talmid o disipulo nagkinabuhi diha sa pulong sa Dios. Sama sa giingon sa Mateo 4:4. Man does not live on bread sa pan lamang, but on every word that proceeds from the mouth of God. Mao kini ang tinuod nga disipulo. Aduna siya lig-on nga pasalig ngadto sa pulong sa Dios. Nagkinabuhi siya diha sa pulong sa Dios, ingon nga iyang inadlaw nga pan. Daily bread. Inadlaw-adlaw nga pan. Tanawa kung giunsa ni Jesus pagsulti sa simbahan sa Philadelphia niining paagiha. Atong basahon sa Revelation 3 verse 8. So, lain-lain nga magtutuo o simbahan, lain-lain ang mga apan. So, atong makita ang Revelation 3 nga simbahan sa Smyrna. Niingon diri ang Dios, I know your deeds. Kahibalo ko sa inyong mga binuhatan. See, I have placed before you an open door that no one can shut. I know that you have little strength. Ningon ang Ginoo, kay balo ko nga kamo nangaluya na mo. Little strength. Pag may little strength, diba, luya? Sakto ba sa Binisaya? I know that you have little strength. Yet, apan, you have kept my word and have not denied. Wala ninyo gilimod ang akong ngalan. Tanawa? Ningon ang Ginoo, nakakita ko sa inyong mga binuhatan, sa inyong gibuhat. Luya mo, nangaluya na mo. Luya nga simbahan. Tungod. Atong basahon sa dili ko mo una ha. Kay nasa ko ani pastor. Okay. Nangaluya mo apan inyong gigunitan, inyong gitipigan, inyong giampingan ang akong pulong ug wala ko ninyo gilimod. Wala ninyo gilimod ang ako ang ngalan. Mo nay gisulti sa Ginoo. Atong tanawon giunsa pagpakita sa maong simbahan nga ang ilang paggunit sa mga pulong ni Jesus. Bisan pa sa ilang gamay nga kusog, sa ilahang kaluya, tungod sa mga pagbatok, mga oppositions, ang mga disipulo sa simbahan, mga magtutuo, mga talmidim, sa Philadelphia, nagpabiling matinud-anon o nagtipig sa pulong sa Ginoo. Ang pulong nga gitago o nagtipig, kasabot mo tipig. Ang pulong nga gitago o nagtipig sa Grego kay terio. Terio. Nga nagpasabot, pag terio da imo ngalan, terio. Okay, gitipig. Okay. Gitago, nagpasabot sa pagbantay
ug pagpanalipod pinaagi sa pagpadayon, sa pagtan-aw aron mapanalipdan ug dili makaikyas. Nagbantay siya nga ay dakong pag-amping, nagtan-aw pag-ayo aron dili mahanaw ang kamatuoran. Iyang gitipigan ang kamatuoran. Sama ka. Happy birthday, Sister Vicky. Nana, Sister Vicky. Okay, sama ka sa usa ka gwardiya sa prisuhan nga mabinantayon, nga nagbantay ug nagbantay, alerto sa matag, gigayon, alerto sa mga binilanggo, nga imuhang mata, alerto, mabinantayon, aron walay makaikyas. Ingon ni ani ang ato ang mahimo o kinahanglan buhaton sa pagtipig sa pulong sa Dios. Amen mga igsoon. Amen sa mga nagtanaw online. Atong gibantayan o giampingan ang pulong sa Dios sa pagbasa niini sa pamalandong, meditation or meditating the Word of God, pagpamalandong niini adlaw o gabi. Dili nimo itugot ang imong kaugalingon nga imong mapasagdan ang pulong bisan unsa pa ang mahitabo sa imuhang kinabuhi. Amen ba mga igsoon? Amen. O bisan unsa pa ang mahitabo sa imong kinabuhi, ampingi o gunitig yun ang pulong sa Dios. Kay kana ang magpalig-on sa imuhang kinabuhi, walay lain mga igsoon. Hello. Ang mga pagpitos moabot man gyud na sa kinabuhi sa matag Kristohanon. Unsa man ang pitos, pressures. Moabot na siya. Ang mga pagpitos dili makapawala sa imuhang pagkupot sa pulong sa Dios. Amen. Kung mabutang ta sa pressure, labaw na nga magbasa ta og Biblia kay diha ta maka kaplag og kusog sa Dios. Akong nahinumduman katong naoperahan si Pastor 2006 sa Manila. Pagkahuman katong sa iyahang likod, katong gitangtang ang iyahang tumor. So taas man kaayo ang operano, naay ang anesthesia niya, syempre general anesthesia sa spine. Unya nag-undergo siya og laminectomy. Kaning laminectomy, gitangtangan siya og duha ka lamina, bukog. So karon, di ba kanang sa isda na ibukog? Oh. Duha ka ana gitangtang. Kay didto man ang tumor. No? So didto nagsanga-sanga ang tumor. Mura siya pikos. Mura siya grapes ba? Polycystic na ana. So karon gitangtang ni di man mahimo matangtang to kung dili tangtangon ang iyahang lamina. So gitangtang nag-general anesthesia. Siyempre, pagka mawala na ang anesthesia, in pain jud na. Hello? Di ba? Pag mabunutan man gani kag ngipon, pag mawala na ang anesthesia, di ba? Magngut-ngut. Ngut-ngut ba? Ngul-ngul. Ngut-ngut? Ha? Pareho ra. Either of the two will do. Okay. So, nagngul-ngul, dili siya makatulog. Unya, ingon siya nga, naandan man dyan niya na nga magbasa, una matulog, di siya makabasa. So, under pressure siya. Unya, dili po siya makatulog, kay sobra kasakit. Naingon siya nga, kanang mahimong ikaw magbasa? Ana siya. Ang among gibasa sa Psalm 91. Psalm 91, balik-balik dyan na, balik-balik. Psalm 91, hangtod nakatulog siya. Tanawa? Why pain reliever? Why pain reliever? Jesus is the reliever. Amen. So, mao na mga maigsoon, kung pressure, kung naa kay problema, kadaghanan man gud sa to kung naa tay problema, di naman ta magampo. Di na pud ta mo basag Bible. Di ba? Hindi, sa tinuod lang.
Di ba? Kay unsa man naa na may battle dito sa imong una-una tinuod ba tong pulong sa Ginoo magbasa kog Bible. Pero mga igsoon dako ang matabang sa pulong sa Dios kay kini ang magpalig-on kanato sa ato ang pagbasa sa pulong sa Dios. Bisag dili nimo gustong mobasa og Biblia, basaha ang Biblia. Kay bisan gamay nga word na adunay impact sa imong kinabuhi. Imposible nga walay impact sa imong kinabuhi. Hello mga igsoon. Hello. Mauna nga sa panahon sa mga pagpitos, dili kini makapawala sa imong pagkupot sa pulong sa Dios. Dili nimo pasagdan ang pulong sa Dios. Kana kinahanglan nga usa ka butang nga dili mabugto kanimo ingon nga usa ka disipulo o katalmid ni Jesus. Kinahanglan gayud nga imong tipigan ang iyang pulong. Nagkinabuhi ka diha sa iyang pulong og nagpabiling matinud-anon. Hello. Matinud-anon ini bisan unsa pa ang imuhang kahimtang, bisan unsa pa kaharuhay man, kahalipay man, kasub-anan man, puno man sa problema, kupti ang pulong sa Dios. Kay maunay makatabang kanimo. Amen. Amen. Nasabdan ba nato? So pagsabot sa pulong sa Dios sama sa gipakita ni Isaias. Niingon si Isaiah 8:16, bind up the testimony and seal up the law among my disciples. Kinahanglan ato kining masabtan. Atong sabton ang duha ka butang sa paghisgot sa pulong sa Dios. Atong tan-awon ang pulong nga pagpamatuod, testimony, pagpamatuod ug balaod. Ingon niini ang pagtamod. Kasabot mog tamod. Ingon ani ang pagtamod sa pulong sa Dios. Atong balikan kini. Kining pulong nga pagmatuod, testimony. Kini nga pulong dili kung unsa ang atoang pagsabot karon sama sa usa ka tawo nga naghatag og pakigpulong or testimonya sa simbahan ba mao ni ako ang testimony, mao ni maayo ang Ginoo, gibless ko. Dili nga nana mga igsoon. Pakigpulong sa simbahan o ebidensya sa korte nga gipresentar sa korte, dili kini ang testimony. Ang Hebreo, atong tanawon ang pulong sa Hebreo. Ang Hebreo nga pulong kay Teuda. Unsa kuno? Teuda. Gikan sa lintungayang root word. Lintungayang pulong nga ud. Nga nagpunting sa usa ka butang nga duplicate, gibalik-balik, repeated, nga preserve, nga gipahiuli, restored. So kini mao ang pag-atiman sa usa ka butang aron kini masubli, maduplikar sa umaabot nga panahon, kini og dili alang lang sa usa ka higayon nga panghitabo. Kini usa ka butang nga gipahiuli aron maduplikar sa karon ug bisan sa umaabot. Sama sa imuhang tawag sa usa ka tiyuda, ang imong panag-istorya, ang imuhang pag-ampo diha sa Dios, sa Ginoo kay usa ka tiyuda. Mahimo nimong balikon kinsay ka usa lang diri mag-ampo nya di na kamo balik og ampo. Ha? Ari na manamang ko. Dili di ba? Di ba mo balik-balik man ka? Kana sa Hebreo tiyuda. Unsa na siya? Tiyuda. So mauna siya nga magbalik-balik ka, ang but pasabot ana sa Hebreo nga pinulungan, tiyuda. Ang mga magtutuo karon, naay mga magtutuo nga nawad-an sa ilang espirituhanong direksyon. Tungod kay wala sila kahibalo unsaon pagpreserbar sa ilang mga pagpamatuod. Wala nila ma-preserve.
ang ilahang testimony. Sa ingon mahitungod sa pulong sa Dios kini usa ka butang nga atong bantayan, pagpreserbar ug pagpasiguli aron kita mahinumdum o mutubo niini ug atong ipaambit kini ngadto sa uban nga balik-balik. Dili ra man kausara ta mag-share no, di ba? Naatay makita, maka-share man ta gamay. Di ba? Di man ingon nga gwali. Share lang, di ba? Mao man na atong gibuhat. Ma-share nato ang pulong sa Ginoo, di ba? Hello. So, nasabtan nato kadtong pagpamatuod testimony. Karon atong tukion kining balaod. Sa Hebreo nga pulong kay kabalo man gyud ta ani, tura. Tura. Sa matag higayon nga atong makita o basahon kini nga pulong, kita kasagaran maghunahuna sa usa ka mapig-uton nga balaod. Kanang mapig-uton kanang restrictive, no? A rigid, mapig-uton, rigid nga balaod. Dili matarog o sa silot, sa mga lagda o sa mga sugo o mando. Apan kini usa lamang kabahin niini dili ang kinatibuk-an. Kining pulong gikan sa lintunayang pulong yara. Tura. Gikan sa root word nga yara. Kini sa panguna nagpaila sa paglabay aron sa pagsalibay. Aron sa pagtudlo sa dalan o sa pagpana sa usa ka pana. Apan adunay laing butang diri mao ang pag-igo sa marka. Kung magpana ka, kinanglan igo nimo ang marka, di ba? So kung sa sala o sa Greek, ang sala kay hamartia. Unsa ka daw? So unsa man tong tiuda? Ha? Ha? Duplicate. Okay. Od. Mura man tag school ani, no? Pero ingon magod si pastor ko, ayaw na lang gud ng Hebrew. Kay mo diretso na lang. Mas masabtan man gud daw. Ang pulong sa Dios kay originally, gisulat man gyud ni sa Hebrew. Mao na kinahanglan nga naa jud tay mga tiuda, naa tay yara, naa itoy tura. At least nasabtan nato, di ba? Kung turalo, di ba? So okay pa bataan ni? Okay. So kung ang sala sa Grego, hamartia. Nagpasabot nga masipyat sa target. Sipyat sa target. Nagpunting, pero ang tura, nagpunting sa pag-igo ni ini. Wala ka nasipyat. Kung balaod, tura, wala ka masipyat. Wala ni mo nasipyat ang marka. Pero ang hamartia, nasipyat ka. Okay, nasabta nato mga igsoon. Nasabta nato online, kung unsa tong hamartia, og tura. Pero kining tura, imong naigo. Ugbot pasabot ana, unsaw na siya? Bullseye. Di ba? Bullseye. Naigo nimo ang tumong. So kini nagpasabot sa pagtudlo, sa hingpit, sa paghatag sa husto nga direksyon ug sa giya. Nagpunting usab kini sa pagpadayon ug pag-amuma. Busa ang tura mga igsoon sama sa usa ka mapa. Kining moingon gani sila nga ang Bible daw mao daw na ang roadmap sa usa ka Kristohanon. So ang tura, ang balaod sa Dios sama sa usa ka mapa nga nagpunting sa direksyon sa imuhang kinabuhi aron dili ka masipyat sa dalan ug mahisalaag ug mahulog gikan sa pangpang. Atong tan-awon kining mga sumunod nga mga pulong, mga igsoon. Ang pulong sa Dios kay ang tugon o sugo sa Dios alang sa ato ang kinabuhi ug pagkat-on. Kini mao
ang Dios ang nagpunting sa iyang mga katawhan ngadto sa usa ka kinabuhi nga muigo sa marka sa paglambo sa tawo. Aduna usab kini hulagway nga nagdagayday nga tubig usapa. Adunay kinabuhi nga nagdagayday ug kini ang nag-alima ug nagpabuhong sa yuta. Sabot mo nagpabuhong? Nagpabuhong sa yuta. So nahinumduman ninyo tong balik-balik nga wali ni pastor sa offering. Sa Psalm 1, nahinumduman nato, ang salmo nga ang tao mamalandong sa balaod sa Dios adlaw o gabi kay sama siya sa usa ka puno o kahoy nga gitanom daplin sa kasapaan, sa tubig nga mamunga sa panahon, sa kansang panahon, dili malaya ug bisan unsa nga iyahang buhaton siya magmauswagon. Hello, mga igsuon. Mauna kita mga magtutuo. Nga kung atong kuptan, gunitan nato, puy-an nato ang pulong sa Dios, imposible nga dili ta panalanginan sa Dios. Hello? Kay sama man ta sa usa ka puno, usa ka kahoy nga gitanom sa kasapaan. Anaa diha ang panalangin nagdagayday. Hello mga igsoon. Mauna nga importante kaayo nga magbasag yun ta og Biblia adlaw o gabi mamalandong sa iyahang pulong. Amen ba? Sa ingon nga usa ang katalmid nahibalo unsaon pagpreserbar sa pulong sa Dios sa iyang pagpamatuod ug siya nahibalo kung sa unsang paagi sa dayag nga pagdawat niini ingon nga panudlo sa Dios. Panudlo sa Dios. Direksyon giya nga mudala kaniya ngadto sa usa ka mapadayunon ug maamuma nga kinabuhi. Mao nga kung tinuod ka nga tinun-an talmid ni Kristo, hugot ka nga nagkupot sa iyahang pulong. Amen ba mga igsoon? Moagri ba ta ni ana? Moagri ba ta sa mga nagtanaw online? Moagri ba mo ni ana? Mao nga kung tinuod ka, imo jud ng kuptan, bisan unsa man ang mahitabo sa imuhang kinabuhi, kuptig yun ang pulong sa Dios. Amen. Amen. Ikaw hingpit nga nakatutok ang imong mga mata ni ana aron mabantayan kini, aron dili kini makaikyas sa imuhang kinabuhi ug imong mapasagdan. Ang matag talmid o disipulo kinahanglan nga mutubo sa pulong sa Dios. Kini magpabilin sa asa daw? Magpabilin gyud ta sa iyahang pulong. Amen ba mga igsoon? Ningon sa John 8 verse 31, to the Jews who had believed him, Jesus said, if you hold to my, unsay nakabutang diha? You are really my. So tawgon lang dayta nga tinuod tang mga disipulo. Kung atong gikuptan, atong gitipigan, atong giampingan ang pulong sa Dios. Amen. Tinuod tang nga disipulo kung atong gikinabuhi sa ato ang lihok, sa ato ang kinabuhi sa mga pinulungan, sa atong mga aksyon. Matawag ta nga tinuod ta nga mga tinuod nga may true, but pasabot, you are really my. So naapoy lain nga mga disciples, di ba? Pero giangko na ta, kung nagkinabuhi mo, ni sunod mo, inyong gikuptan ng ako ang pulong, ikaw, ako kang disipulo. Hello, nasabta na to mga igsoon? Nasabta na to online? Ikadahang punto, magpadayon ta. Ang paagi sa usa ka talmid, mao ang pag-asoy sa pulong sa Dios nga motubo. Isaiah 8 verse 16 again. Bind up the testimony and seal up the law among my disciples. Duha ka importanteng mga butang. Kinahanglan nato nga ipatigayon o lig-unon ang pagmatuod sa Dios sa iyang pulong ingon nga iyang mga tinun-an.
Niingon dire, bind up the testimony. Ang Hebreo nga pulong alang sa bugkos. Bind. Bugkos kay Zor. Unsa kuno? So, nahinumduman pa ninyo tong tura, yara, tiuda. Okay, pero wala ta nangaluya. Okay, so ang Hebreo nga pulong alang sa bugkos kay Zor, gikan sa charar. Dili char ha. Charar. Unsa kuno? Charar. Kini nagpasabot sa pagpigot, paghigot, ug maayo, ug pagbugkos. Nakakita mo ka nang naigilikit? Sabot mo gilikit? Girol. Gilikit, no? So, kini, sa kinaiyahan, kini ang buhat sa paglikit sa usa ka pergamino or parchment o panit nga gilukot. Niliniukot o paghigot niini pag-ayo gamit ang pisi o hilo. Ang rason niini, ang hinungdan niini mao ang pagpanalipod. Gipaniguro nimo ang usa ka butang aron dili kini mausab o magpabiling tibuok. Kung ipadapat nato, i-apply nato kini, ipadapat nato kini sa pulong sa Dios. Nagpasabot kini sa panagtigom sa kamatuuran nga gihigot ug maayo aron mapreserbar kini bisan pa kung ang imong palibot mabatukon, hostile, mabatukon o walay pagtagad o walay pakabana. Bisan ikaw nagpuyo sa usa ka palibot nga mabatukon, no? Mapreserba nimo ang pulong sa Dios. Amen. Dili nimo buot nga ang pulong sa Dios usbon, dauton, baghuon, apan buot nimo nga mapreserbar isip tinuod nga talmid. Buot nimo nga mapreserbar ang kamatuoran niini sa nag-usab-usab o nagbag-o nga panahon. Changing world. Usab, lahi na kayong panahon nato karon. Kinsa ang gipanganak adtong 1950s. Lahi kaayo. Bisan gani katong gipanganak sa 1950s, pila naman sa ilay edad ron? 70 plus? 76? 70s? 1950 day si Manang? Ha? 49? O 77? Wow. Gift of life. Tanawa, bisan nagkita karon lahi nagyud karon. Gabi na ako'y nakita pero hinuon dili sa Davao sa Manila. Na ako'y nakita nga usa ka jeep ang mga bata na nakay unya nagdala og mga kanading mga pamalo, mga bunal ba? Na nakay lang. Nya manghadlok lang sila. Uy, kuyaw naman daig is Manila, no? Pagtanaw na ako sus dili kakuyaw. Kuyaw na kaayo. Daghang gitawag dito og kanang mga batang hamog. Kanang mga rugby boys. Daghan kaayo. Unya dili man na mapriso. Ikaw may prisuhon hinuon. So changing world. Nagpuyo ta karon sa hostile nga palibot mga igsuon. Pero bisan nga kita nagpuyo sa usa ka palibot nga mabatukon, kuptan yun nato. Wala tay laing kapadulngan mga igsoon, isip Kristohanon. Kuptan yun nato ang pulong sa Dios. Amen. Amen. Si Pablo, miingon siya. Dili man ni siya kanang surprise para sa matagas Kristohanon. Uy nga naman nga aning kalibutan. Naana sa Biblia. Si Pablo miingon nga sa katapusang mga adlaw, adunay mga tao nga mobiya sa pagtuo ug sila mutugyan sa ilang kaugalingon sa mga butang nga gitudlo sa mga demonyo. Halo? Tanawa? Mubiya, but pasabot, Kristohanon sila. Nakaila sila. Nidawat sila kang Kristo.
Nagkinabuhi sila sa una kang Kristo, alang kay Kristo, apan mibiya sila sa ilahang pagtuo. Ug nisunod sila sa panudlo sa mga demonyo. Nagaputang na sa 1 Timothy 4, verse 1. Ang mga tao nga mobiya, mga igsoon sa pagtuo, sila kaniadto bahin sa pagtuo. Bahin sila pagtuo. Di man ka makabiya kung dili ka bahin sa pagtuo. Bahin sila sa pagtuo, part of the body, gibiyaan nila kini pinaagi una sa pagbiya sa pulong. Ngano man ang usa ka Kristohanon, mubiya sa panagtigom nga ni ingon niini. Ngano man, una, nibiya na sila sa pulong sa Dios. Hello. Nibiya na sila. Maong wala na sila itinguha nga muuban sa mga pundok nga sama ni ini. Kay sa ilahang kasing-kasing, sa ilahang unahuna, nibiya naman sila. So dili ta matingala ni ana nganong naay mga Christian nga nibiya sila sa ilahang pagtuo. Kay kanang adlaw na sa Biblia nga naadyoy mga Kristohanon nga mubiya sila sa ilahang pagtuo sa panudlo ni Kristo. Hello. Hello. Sa atong kinabuhi, kinahanglan nga ang atong kasing-kasing, sa atong kasing-kasing, atong tipigan ang kamatuoran ni ini pinaagi sa mabinantayon nga pagsunod ni ini. Careful ta nga atong sundon ang pulong sa Dios. Amen. Pag-usab dili natubot nga kini mahilabtan, kinsa goy buot nga tuison ang pulong sa Ginoo kung ikaw tinuod nga Kristohanon. Hello. Dili tabot nga unsa man hilabtan, tuison ang pulong sa Dios. Ilang dauton ang pulong sa Dios. Apan buot nato nga tipigan ang orihinal nga pulong sa Dios sa atong kasing-kasing ug dili mapatuyangan sa usa ka walay pagtuo ug dili Dios nung kaliwatan. Kay kining dili Dios nun, kining godless generation ni intra na. Wala na Ginoo ang mga katawhan. Mao na nga importante gyud unta ngano maning naay nagpinusilay dito sa Tacloban. Teenager, ngano man. Wala may Christian values siguro nga gitudlo sa eskwelahan. Muna nga importante pero gipunggan manggod sa gobyerno kaning mga Christian values kaning pagtudlo sa Bible sa government schools. Dili ang uban nga mga principals pero under mapugod na sila sa dili na sila mo sugot nga naay magtudlo og mga Christian values. Apan kinahanglan gyud mabalik kining Christian values nga matudluan ang mga bata. Amen. Kay nagpuyo na kita, affected ta ni ana mga igsoon mo nang muampo gyud ta, dili ta makaingon nga safe man ko. Dili ta makaingon nga safe ta. Kay ang yawa gyud na. Ang yawa man gyud na. Dili ta makaingon nga safe. Atong basahon ang pulong ni David sa Psalm 119 verse 11. Your words have I hidden in my heart. Ang imuang mga pulong akong gitipigan, akong giampingan sa akong kasing-kasing. So that I might not sin against you. Mao na mga igsuon. Nganong importante nga magbasa ta og Biblia, o pulong sa Dios. Sama ni David, naingon siya nga, Aron, dili ko makasala, batok kanimo.
Kay mao man ni guide nato ang Biblia. Mao ni ka-importante ngano gyud magbasa ta og Biblia. Amen ba mga igsuon? Kini nga buhat ni David nagbugkos sa pulong sa Dios diha kaniya. Karon isip mga disipulo ni Jesus, ang tinuod nga talmid, tinunan, atong gipreserbar ang iyang pulong sa atong kinabuhi. Ang pagkatalmid o isip usa ka talmid, kita nagpuyo sa iyang pulong ug sa panudlo sa atoang rabay nga si Jesus. Dili natoy kalimtan ug pasagdan ang pulong kung dili atong puy-an kini atong i-practice, atong buhaton ang pulong sa Dios. Amen. Amen ba? Kita ang angay, kita mga Kristohanon, kita ang angay nga mo preserbar og sa tinuod lang mo paambit niini sa uban. Kinsa may mo paambit sa pulong sa Dios kung dili kita nga nakaila og nakadawat kang Kristo. Kinsa man ang mo paambit sa Dios kung dili kita nga nasinati nato kung unsa ka maayo ang Ginoo. Hello. Hello. Mao nang kita ang mo preserbar sa pulong sa Dios. Kita ang magpaambit ngadto sa uban. Atong isulti ang kamatuoran sa mga pulong ni Jesus ngadto sa uban. Isip iyang mga tinunan, katungdanan nato nga silyuhan, markahan. Hello. Silyuhan, markahan ang balaod sa Dios. Iyang pulong, isip iyang mga disipulo. Di ba naingon siya? Bind up your testimony. Unsa tong ikaduha? Seal up the law. Silyuhi, markahi ang balaod. Sa Hebreo nga pulong, alang sa selyo or seal, kay katam. Unsa daw? Katam. Nagpasabot kini sa pagsarado, paghunong, pagtimaan, pinaagi sa usa ka selyo. Sa karaan nga panahon, ang selyo nga sagad usa ka singsing sa panahon sa Bible times. Ang ilang selyo, ang ilang authority, ang ilang singsing. Di ba? Di ba? Na-remember ninyo si Haman gihatagan og singsing? Di ba? Mao man to'y seal, authority, naa siya gahom. So sa unang panahon, singsing nga pansilyo o silindro nga selyo, kini gipit-id, sabot mo gipit-id. Gipilit sa basa nga lapok, usa ka pamatud-an nga tinuod ang usa ka dokumento, authenticity, pamatud-an, okay? Nagpakita kini sa otoridad sa nagpadala o sa pagpanag-iya sa mga sulod niini. Kinahanglang silyuhan ang balaod sa Dios tungod kay siya ang tag-iya sa linukot. Dili natutugutan nga kini matuwis. Hello, mga igsoon. Isip mga tinuod nga mga disipulo ni Jesus, dili ta mosugot nga tuwison sa mga wala nakaila sa Dios ang pulong sa Dios. Amen. Atong tipigan ang kamatuoran niini samtang nasilyuhan. Nagpasabot usab kini nga kumpleto na kini karon. Gipirmahan, nasilyuhan og natugyan na kini. Apan atong matikda nato kini, nasilyuhan taliwala sa mga tinun-an sa Dios. Ningon diri sa Isaiah chapter 8 verse 16, bind up the testimony and seal up the law among my disciples. Taliwala sa akong mga tinun-an. Adunay angay timan-an diri ang pagsilyo nagsilbi usab nga pagtago sa mga sulod gikan sa mga mata sa mga tao nga wala gitumong nga ila kining makita. Sa konteksto ni Isaiah, ang balaod sa Dios gisilyuhan
taliwala sa mga tinun-an, nagpasabot nga kini gitugyan ngadto sa usa ka matinumanong salin. Unsa maning matinumanong salin? Faithful remnant. Salin, remnant. Samtang nagpabilin kini nga tinago o sarado ngadto sa masukulon. Mga rebellious, mga rebelde. Masukulon, masupilon, masukwahi nga pundok nga sa kadaghanan. Mao kini ang pagtago sa Dios sa iyang sikreto ngadto sa iyang mga matinumanon nga usa. Nagpasabot nga sila gayud ang gitahas nga mahimong mga tigtipig sa pulong sa Dios. Kita ang gitahasan sa Ginoo nga magtipig og tigtipig sa iyahang pulong. Di ba usa ka pribilehiyo? Di ba? Privilege. Nga kita ang gitahasan sa Ginoo, tipigi ang ako ang pulong. Hello? Nasabtan ba nato, mga igsoon? O sobra la kalalom? Sobra la kalalom? Ha? Okay ra? Atong magpadayon ta. So tipigan ug kita gitahasan sa Ginoo. Isip mga tinun-an nga kita magtipig sa iyang pulong. Sa sulod sa atong kasing-kasing sa matag tinun-an ang pulong sa Dios nasilyuhan na diha kanila. Na example si pastor na usa ka church father sa church history. Sa kasaysayan sa magtuto sa simbahan, nagtala sa usa ka tawo nga ang pangalan niya Polycarp. Picture please. Polycarp. Adtong mga 69 to 155 Anno Domini, AD. Usa siya, si Polycarp, usa siya ka maimpluwensya nga obispo, bishop. Sa karon, sa Smyrna, bishop siya sa Smyrna. Sa karon, sa Izmir, Turkey. So, ang Smyrna, sa Turkey. So, bishop, si Polycarp, sa Izmir, Turkey. Giisip siya nga usa ka santo ug usa sa mga apostolic fathers. Apostolic fathers ang sa iyang henerasyon. Ang henerasyon sa mga leader sa mga magtotoo nga direktang nakakaton, direkta ha, kini si Polycarp, direktang nakakaton gikan sa mga original nga tinun-an ni Jesus. But pasabot, ang original, di ba, ang 12 disciples? 12 disciples, di ba? So mga original nga mga disipulo ni Kristo. Dito, direkta siya, nakakaton sa mga teaching. Sumala sa mga historical nga tinun-an, tinubdan. Lakip ang sinulat sa iyahang kaugalingong tinun-an. Aduna ni siya tinun-an, student, kini si Polycarp, na ang pangalan niya si Irenaeus. Si Polycarp, direktang gitudluan ni Apostol Juan, the beloved John. Si John the beloved, siya katong gilabay dito sa isla sa Patmos. Hello, mga igsoon. Siya katong gilabay dito sa isla sa Patmos, gilublob siya sa kanang kumukulo, kanang nagbukal-bukal nga oil. Gi-exile man siya. Apan wala gyud siya na sunog. Wala siya napasok. Kini, si Polycarp, direktang gitudluan ni Apostol Juan. Kinsa mausab ang nag-order kaniya. Nag-ordain. Si Apostle John. Siya ang nag-ordain kay Polycarp. Isip obispo or bishop. Tungod niini, dako kaayo ang iyahang otoridad sa pagpamatuod sa mga tinuod nga pagtulunan, true teaching. Kay direkta gud siya.
nga gitun-an ni Apostle John sa unang simbahan, sa batok sa mga sayop. Kaatong mga panahuna, daghan pong mga sayop nga mga doktrina, panudlo, heresies sa maong panahon. Si Polycarp gipasidunggan sa daghang mga tradisyon sa Kristyanismo. Lakip na o apil na ang Katoliko. Eastern Orthodox, Anglican, kini ang religion sa hari sa Britain o Britanya. Lutheran, mauni ang mga tradisyon nga mga Kristyanismo nga miila kang Polycarp. Panahon sa usa ka hugna, wave of persecution, hugna sa pagpalutos sa mga Romano, mga Romans. Kining 86 anyos, 86 nga anyos nga si Polycarp nadakpan o gidala siya sa usa ka puno nga stadium. Gisulayan siya sa pagdani sa Romanong proconsul nga luwason, giingnan siya, luwasa ang imuhang kaugalingon. Kung buot nimong mabuhi, kung buot nimong luwason ang imong kinabuhi, pinaagi sa pagpanumpa, taking oath, pagpanumpa sa emperador o pagtunglo kang Kristo. Imong ilumod, imong isumpa si Kristo. Manumpa ka sa emperador, kay atong panahon na ang emperador, mga igsoon, sila ang Ginoo. So mao kini ang pagdani sa usa ka Romano nga proconsul. Kung buot ba nimo nga luwason ang imuhang kinabuhi, ang imong kaugalingon, imong itunglo ang imuhang Kristo. Manumpa ka sa emperador. Apan si Polycarp, mga igsoon, aduna siya bantog nga maisugong tubag. Atong makita kini, ningon siya, walo ug unom katuig. 86 years. Ningon siya. Walo ug unom katuig nga nag-alagad ako kaniya. Ug wala gayud niya ako gihimuan ug dautan. Unsaon ko man pagpasipala sa akong hari ug manluluwas. Iyang gibarugan ang pulong sa Dios. Wala siya nahadlok. Kay balo siya nga patyon siya. Apan si Polycarp wala nahadlok. Iyang gibarugan ang pulong sa Dios ug wala niya gilimod. Wala niya gitunglo. Ug wala siya nanumpa sa emperador. Sumala sa mga sulat, sa mga saksi, niadtong panahuna, mga witnesses. Ang pagkamartir ni Polycarp, nahitabo sa talagsaong paagi. Sa dihang gigapos na siya sa stake kanang mga kahoy, o gidauban, gibugkos siya, kauban ang mga kahoy. Mao man na ilang paagi sa una. Pero kining picture, dili gud na siya. Na ako'y picture, no, nga nakita nga kahoy siya, unya na siya sa tunga, nga gibugkos siya, unya higot siya sa dako nga kahoy. Mauto akong nakita, na ako'y nakita ngayon na nga picture. So, atong makita, nga sa gigapos siya sa usa ka stake o sa kahoy o gidauban. Gidauban ang mga kalayo, mga igsoon. Tanawa unsa nang kalayo diha. Ang makalayo sa akong nabasa wala mi silaab. Pero ni silaab man na diha lagi. Dili ma-research niyo Polycarp.
kamo mismo mabasa ninyo, no? Sa church history. Bisan Gemini o ChatGPT, who is Polycarp, no? Mabasa ninyo. Mas maayo man po mabasa gyud ninyo, no? So, wala mi sa laob sa iyahang lawas, sa gawas lang. Sakto po na. Sa gawas raman. Pero ang iyang lawas, wala napiktuhe. Nakita na ito mga igsoon, no? So, hinoon ang mga siga, mipurma, nga sama sa layag, sa barko, nga milibot kaniya, ang kalayo milibot kaniya, apan wala siya masunog. Wala siya nasunog. Tungod kay nakita sa mga nagpapatay, mga nag-execute sa pagpatay kang Polycarp, nga wala siya masunog sa kalayo, gimanduan ang usa ka birdugo, nga patyon siya gamit sa usa ka punyal o bangkaw. Maong namatay si Polycarp. Namatay siya as martyr. Pero mga igsoon, diri sa mauni ang pagtuo ni Polycarp. Mauni ang kinabuhi sa mga tinuod nga apostoles. Mauni ang kinabuhi sa mga tinuod nga mga bishop o mga obispo. Gitawag sila og apostoles, gitawag sila og bishop. Tungod kay angay silang tawgon og bishop. Atong tanawa, wala gyud niya irikant ang iyahang pagtuo. Wala niya gisalikway, wala niya gilimod. Iyang gibirukan, iyang gitindugan ang iyang pagtuo diha sa Dios. Wala siya nahadlok nga mamatay siya. Kay naingon siya, 86 years old na ko. Pero walay dautan nga gihimo ang Dios ako ang kinabuhi. Manang dili gyud niya malimod. Iyang gitindugan ang iyahang pagtuo. Karon daghang mga martir. Pasalamat ta sa Pilipinas. Kita mo ingon ta gi-persecute ko, dili na ko pasimbahon. Persecute ba na? Maghilak-hilak na ta, di ko ka masimba, kay gi-persecute ko sa akong papa, gi-persecute ko sa akong mama. Dili na inday, dili na dudong. Persecution. Ato makita nga ang persecution sa panahon sa church fathers. Sunugon ka. Putlan ka og liog. Patiwarik. Nga paglansang sa krus. Mao nay persecution. Karon sa India na ako'y gi-follow nga persecution relief sa India. Grabe ang persecution sa mga Christian didto. Tungod kay Hindu countries man sila. Grabe ang persecution. Mao nay tinuod nga persecution, dili nang didan ka og kuan. Simba, gi-persecute dili na. Dili na persecution. Ang persecution kanang patyon ka. Mamatay ka nga martir. Apan, tindugan lang gihapon nimo ang imuhang pagtuo. Mao nay persecution, mga igsoon. Hello, nasabtan ba nato? Unsa ng persecution? Naadyoy bili ang imong Kristohanon, pagka-Kristohanon. Imong hatagan og value, imong hatagan og bili ang imong pagka-Kristohanon. Ngano man, kay na-experience nimo ang Diyos sa imuhang kinabuhi. Amen ba sa mga nagtanaw online? Hello? Kung naay problema ang usa ka Kristohanon karon, moingon sila, gi-persecute ko, dili na persecution. Basaha sa dictionary, unsa bagyod ang definition sa persecution. In context of church fathers, unsang paagi sila nangamatay. Tanang mga disipulo,
mga martir sila. Mao na, gi-persecute sila. O di ba si Stephen, gi-persecute ni Paul? Mao na persecution, gibato ka. Gibato ka hangtod mamatay. Gibato ka hangtod nahimo kang giniling, mura ka giniling. Mao na persecution. Mga igsoon. Karon, alang kanato nga naa sa mga bag-ong tugon o kasabutan nining panahon na usa kini kapanawagan nga mamahimo kitang sinilyuhan. Gisilyuhan kita sa balaang Espiritu Santo. Amen. Kadtong dili lamang nasayod sa sugo, kung dili naghigot niini og maayo sa tibuok nilang kinabuhi, aron magpabilin kitang gisilyuhan o luwas, ti unay, tinuod, ug adunay otoridad, gahom, bisan unsa pa, kamangit-ngit nga kalibutan sa gawas. Mga igsoon, dili ta mahadlok. Bisan kita nagpuyo sa usa ka mangit-ngit nga kalibutan. Panalipdan ta sa silyo sa Ginoo. Amen. Kita magpabiling lig-on diha sa kamaturan, sa pulong, sa tiliwala, tinguha sa kalibutan, sa pag-usab o pagtuis niini, ingon sa nahitabo sa kalibutan karon. Karon sa China, sa nasod China, ang kagamhanan ubos ni Xi Jinping. Nagluto siya sa mga magtotoo didto. Naghimo sila og ilang kaugalingong Biblia. Ilang kaugalingong bersyon sa Biblia. Nga namang kaugalingon nilang bersyon, tinuis nga bersyon. Perverted version. Nahiuyon og nagpababor lamang sa tinguha sa Communist Party. Apan, ang mga disipulo nga nag-amping sa kamatuoran sa pulong sa Dios, sulod sa ilang mga kasing-kasing. Atong makita no, kung tinuod yun ta nga disipulo sa Dios, kay balo man ta kung perverted words ba na? Perverted teaching ba na? Hello? Mao gani nga magbasa gyud tag Biblia. Kay aron dili ta dali madani sa mga panudlo sa uban, mga tinuis nga mga panudlo. Hello, mga igsoon. Hello. Sa karon daghan gihapon ang nagtuis, naghugag-hugaw sa pulong para sa ilahang kaugalingong ganansya. Para sa ilang kaugalingon nga kaayuhan. Sama sa mga mini ug bakakon nga mga propeta. False prophet. Mga mini ug mga bakakon nga mga magtutudlo. Nga naggamit niini karon aron pagpahisalaag sa mga tao ug sa pagpatunhay sa ilahang kaugalingong bahan di pinaagi sa pagpatigayon sa pulong. Ilang gihimong kapital ang Biblia, ang pulong sa Dios para sa ilang kaugalingon nga ganansya, para sa ilang kaugalingon nga kaayuhan. Daghan karon mga false prophet. Daghan karon mga false teachers. Unsa ang rason nga atong mapanalipdan ang atong kaugalingon sa mga mini nga mga pagtudlo kung dili ang pagbasa sa Biblia? Kung matag Domingo lang ta makadungog sa wali dire, kulang kaayo. Perting kulang nga. Kinahanglan ikaw mismo makakita, makabasa. Ingon man makasinati sa pulong sa Dios. Dili lang pagpaminaw, pila raman ka oras ang sa simbahan? 45 minutes? 1 hour? Kulang kayo. Unya,
Pila ta ka oras? Sa usa ka adlaw 24 hours. Sulod sa usa ka Domingo. Simana. Pila ka oras? Unya usa lang ka oras tang nakapaminaw sa pulong sa Dios. Muna nga ampingan nato mga igsoon nga walay makadani kanato kay madani man ta kung wala tay tinaguan nga pulong sa Dios. Hello. Hello mga igsoon. Munang atong isip mga talmidim, atong kuptan ang pulong sa Dios, daghang mga panudlo. Naamang gani ko'y nakita nga naapod siya. Uy, ingon ko nga, oy, lover of Israel. Parang para pud na sa amua di ay. Pagtanaw na ako, gamit-gamit raman di og talit og magbulhot-bulhot sa syupar. So kung ikaw, wala ka kahibalo, dani na ka. Ay, dito na ko. Daghan ka. Kabalo, naay deceiving spirit. Hello? Naay deceiving spirit. Naay monitoring spirit. Gimonitor imong spiritual life. Kani, dali ra ni masipyat. Dali ra ni madani. Muna mga igsoon, ampingan nato ang kaugalingon. Amen. Amen. Unsaon nato pag-amping? Wala lagi. Unsaon nato pag-amping? Pulong. Unsaon ang pulong? Kanon? Utanon? Basahon. Basahon. Sabton. Ikinabuhi. Amen. Hallelujah. Hallelujah ba? Karon isip tinod nga magtuto, disipulo. Mga talmidim ni Jesus. Dili nato buhian ng pulong sa Dios kung dili magpabilin ta. Kita maunungon ngadto niini. Committed ta nga magpabilin diha sa pulong sa Dios. Ang pagtipig, pagtuman sa pulong dili kay usa lamang ka voluntaryo nga atong pagabuhaton kung dili kini usa ka sugo. Mando kini sa Dios nga atong buhaton. Atong gihigtan ug atong gisiliuhan kini kay kini ang hamilin ug bililhong pulo sa Dios. Amen ba? Og kita, kung kita matuod, maingon ta nga matuod gyud ko nga disipulo ni Jesus, tinuod ko nga talmidim ni Jesus, kinahanglan nga magalambo gyud kita, magatubo kita sa pulong sa Dios matag adlaw. Amen. Atong ampingan ang kamatuoran niini o gisiguro nato nga kini mapasa nato sa atoang mga kaliwatan. Mapasa nato didto sa tarong ngadto sa tarong didto sa uban. Amen. Amen. Amen ba? Naaba mo'y nakatunan karon? Amen. Makadasig ba kini? Isip usa ka talmid sa Ginoo. Makadasig ba kini sa atoang tagsa-tagsa nga kinabuhi? Nga atong ampingan ang pulong sa Dios, nga hinumdumi nga kita gisiliuhan na sa balaang Espiritu Santo, dili ta pasagdan sa balaang Espiritu Santo, busa kita atong buhaton, ampingan nato ang pulong sa Dios, basahon nato ang pulong sa Dios, tipigan nato ang pulong sa Dios sa atong tagsa-tagsa nga kasing-kasing aron kita magpuyo nga tiunay ug tinuod nga mga talmid sa Dios. Amen. Hallelujah. Hallelujah ba?